Bako dia! Tindog ya! Okay karon. Kabalo mo bukod sa emisyon ninyo? Kabalo na, Sarge. Kinahanglan niya mauli ninyo ang hostage nga gibihag sa maong terorista. Okay na, Sarge. Sitil na ang tanan. Okay, sa location, kabalo na mo gasa? Yes, Sarge. Kabalo na. Okay, lihok na. Move! Yes, sir! Brad, mauna ba ni dire? Oo, Brad. Mauna na giingon ni Sarge. Tara, move! Brad, mag-igma ta. Kay mga high power kay na silang mga armas. Copy, Brad. Naara ko sa imong likod. Sir, pasaylo ami kay wala mi nahatag. Sir, wala na gyud mi kahatag ninyo sir kay ang among shop na bankrupt na gyud. Wala milabot nga nga bankrupt mo. Ikaw, nganong wa kay hatag-hatag buwis? Sir, unsa na ako paghatag sa buhi, sir? Nga wa may halin akong tindahan. Boss, murag mo kalampag din tawana. Sa may buhaton na to ani. Sige, hipusa. Brad, gipusil ang isa ka hostage. Dire ra ka, Brad. Proteksyon ni ko. Bantay ka na yung kalaban! Gabi, boss! Day, sibat na day. Tara day. Asa man ka? Boss, asaylo ako, boss. Pasaylo! Hawas niya! Boss, saan ka man eh? Wala kayo mahimo. Kaya dadakpan na ka na mo. Dire! Lord! Bako dia! Tindog ya! Bullshit ka! Gibunog pa ko nimo.